Ang unang sulat ni Juan. Unang Juan, Kapitulo 1. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi ug nakita namo kini. Busa nagmatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong. Unang Juan, Kapitulo 2. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Hesukristo ang matarong. Siya maoy mga tubang sa amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, og dili lang kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kun tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kun may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibalawan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsoon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugoa og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugoa nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo kay ang kangitngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katao, anaa pa sa kangitngit, og ang nahigugma sa iyang isig katao anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala.
apan ang nagdumot sa iyang isigkatao anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit og wala masayod kun asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha nang daan sukad sa sinugdan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-ong lalaki kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha nang daan sukad pa sa sinugdan. Og kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo, og ang pulong sa Dios anaa man kaninyo, o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo may gugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unudnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kun dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kangturan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo, ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag ka nato kining mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Apan kamo gidihugan niya nga balaan. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kun dili tungod kay nasayod kamo niini og nahibalo nga walay bakak nga maggikan sa kamatuoran. Karon, kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo, kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa, ampingi gayod ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Og ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot mo pahisalaag kaninyo. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa, sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo, ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Nasayod kamo nga si Kristo matarong. Busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios.
Unang Juan Kapitulo 3. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug maugayod kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan mao nga wala kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung maunsa gayod unya kita. Apan, ang nasayran nato mao nga inig-abot na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Og ang tanan nga nagbaton niini nga paglaom, diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga si Kristo putli. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala, ug siya walay sala. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaan naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala maghigugma sa iyang isig katao, dili anak sa Dios. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan mao nga maghigugmaay kita. Dili kita manundog kang Cain nga may patay sa iyang igsoon. Si Cain iya sa yawa, tungod kay si Cain daotag binuhatan, gipatay niya ang iyang igsoon nga matarong og binuhatan. Busa mga igsoon, ayaw katingala kung dumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katao. Apan ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno. Og nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi niini atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig katao. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isig katao nga anaa sa kawadon. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Pinaagi niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios, sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya, kay ang Dios labaw pa kaysa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. Busa mga igsoon, kun wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog kita nga moatubang sa Dios, ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato,
kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo og maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios og ang Dios anaa kaniya. Og masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Unang Juan, Kapitulo 4. Mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisaan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ania nagayod sa kalibutan. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang Espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang Espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang Espiritu nga nagtudlo og bakak. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isigkatawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isigkatawo wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini: dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kundi siya maoy unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmaay usab kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios og mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Pinaagi niini masiguro nato nga anaa kita sa Dios og ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang Espiritu. Nakita nato og gisugilon ngadto sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Busa nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom, kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama naman sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa
Kun mahadlok gyapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Nahigugma kita, kay ang Dios man ang unang naghigugma kanato. Kun may moingon, gihigugma ko ang Dios. Apan nagdumot di ay sa iyang isig katao, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita, kun wala siya maghigugma sa iyang isig katao, nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios, kinahanglan maghigugma usab sa iyang isig katao. Unang Juan, Kapitulo 5. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo. Og ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmao nato ang Dios, ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo, og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang, kun dili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod diini diha sa iyang kasing-kasing. Apan ang wala mutuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan, ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios, nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon, ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nasayod kita nga iya kita sa Dios, ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios,
og mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios og ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos.